Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Ang grasya mana kaninyo ang kalinaw sa atong Dios nga atong amahan o gikan sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ang pulong sa Dios ani ano sab kita ning atong tulumanon karon nga hapon ato nga pagatagaan og dako nga pagtagad ang pulong sa Ginoo nga mo'y maghatag kanato kalinaw, kalipay, bisan pa kadasig sa pagkinabuhi ni nga kalibutan samtang kita nagahulat sa iyang pagbalik. O karon mao ang ato nga pagpadayon sa ato nga mga pagtuki bahin sa pulong sa Dios. Maayo nga hapon kaninyong tanan o nagapanghinaot ako nga naa kamo karon sa maayo nga plasta diha. Andam na kamo kung naa kamoy mga Biblia diha, giandam na ninyo inyong mga notebooks, inyo usab mga ballpens or lapis baka kay basin og naay mga importante nga dapat ninyo i-take note inyo nga mapaminawan og kini mapadayon ninyo sa pagtuon og inyong pagabalikan. Og karon aduna kitay usa ka mahinungdanon na usab nga topic. Actually mao kini ang atong pagpadayon sa usa ka tema nga ato na nga gisugdan sa pipila ka mga semana about kini sa pagpasaylo ngadto sa uban. O kini nga tema importante labi na karon nga panahon nga ang kalibutan puno sa pagdumot, puno sa kasuko, puno sa mga pagpanimalos, puno sa mga pagpangitag paagi nga makahimo og dautan ngadto sa uban. Ug tungod ni ini nga mga kasal-anan sa palibot nato, ana agayod ang tendency anang ato nga tinguha nga magpanimalos o mohimo og dautan. O tungod ni ini ana ang panagbangi, panag-away o mao kini hinungdan gani sa daghan nga mga panahon nga naagayoy paghimo paggamit sa mga armas o ban pakaha nga mga hirumenta nga padaot sa uban, makapatay pagani sa uban o dako gayud nga kasal-anan ang may tabo tungod ni ini nga kasuko o pagdumot diha sa atong magsingkasing. Busa ato kining pagatan-awon kay aron atong matugkad kung unsa man gayud kaha kining pagpasaylo. Atong nahibaluan ni atong pipila ka mga semana nga pagpasaylo diha gayud kang Ginoong Hesukristo. Ang pagpasaylo mao ang pagpangayo nato og tabang samahan tungod kay siya nagapasaylo kanato, siya usab nagahatag kanato kasing-kasing nga mapasayloon. O ato kana nga tiwason karon kana nga tema aron atong masabtan unsa gayod ang gusto sa Ginoo bahin ni ining atong tema sa pagpasaylo.
Ang pulong sa Dios usa kini ka tulumanon nga maghatag kanato sa paggiya pinaagi sa pulong sa Ginoo. Daghan ang mga panahon karon nga ang ato ang gibasihan sa ato nga mga panginabuhi mao ang pulong sa tao. Ug tungod kay pulong sa tao, daghang mga panahon nga ato nga pagasundon ang mga sayop o bisan gani mga pulong o mga pagtudlo mga ideya nga iya sa kaaway, iya sa dautan. Apan adunay mga pulong nga mao'y magahatag kanatong insakto nga dalan, insakto nga pamaagi, insakto nga mga paggiya o kana walay lain kundi ang pulong sa Dios lamang. Tungod kay ang pulong sa Dios mao ang pulong nga magahatag kanato sa pagkamatarong kay kinigikan sa usa ka matarong nga Dios, usa ka may gugmaon nga Dios, usa ka Dios nga naghatag kanato o kalinaw, kalipay, bisan pa sa kalimpyo tungod kay siya nagapadala sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo dinhi sa kalibutan aron kita mahinluan mapasaylo sa ato nga mga kasalanan. Busa karon nga hapon ato nga padayonon kini nga paghisgot o nagpasalamat una kita sa ato nga mga opisyalis dinhi sa DXMU, sa FM dinhi sa Central Mindanao University, ato nga pagpasalamatan ng ato nga mga opisyalis, ang ato nga mga personnel, ang ato nga mga technicians ug uban pa nga mga na involved ni ini nga atong programa. Ang Ginoo maoy magapanalangin kaninyo, ang Dios mag-abri sa inyong mga kasing-kasing nga kamuunta makakita o makailaw sab kang Ginoong Hesukristo. Sa mga Kristohano na ang Dios magapanalangin dugang kaninyo sa mga pagbubo niya sa daghan pa nga mga maayo nga mga butang nga iyang ginaandam para sa iyang mga kanakan. Og karon nga hapon ani ato nga padayonon kining usa ka tema nga importante kaayo og ato kini nga pagkuhaon dinhi sa atong pagbasa sa Mateo 18. O dinhi sa Mateo 18 ato nga pagbasahon gikan sa 21 ngadto sa 35. O dinhi sa ato nga pagbasa ato nga paghinumduman nga kini pulong sa Dios busa ato kini nga paminahon. O kung aduna kamoy mga Bible diha ubani ako sa pagbasa aron usab kamo mismo makakita o makabasa niini makadungog niini sa inyong kaugalingon nga mga pinulungan o aron nga kamo usab makakaton gyud niini dili lamang makadungog kun dili madala kini sa ato ang magsingkasing una-una nga ato unya nga ma-apply sa ato nga kinabuhi. Mateo 18:21 ngadto sa 35. Unya miduol si Pedro kaniya umingon, Ginoo, sa makapila ka higayon nga ang akong igsoon makasala bato kanako og ako mopasaylo kaniya hangtod kapito ba kahigayon? Si Jesus nagaingon ngadto kaniya, ako dili mag-ingon nganha kanimo hangtod kapito kahigayon, apan hangtod sa kapituan pilon og kapito. Busa ang gingharian sa langit gipakasama ngadto sa usa ka hari nga buot mohimo og husay sa iyang mga sulugoon. Og sa diha nga siya nagsugod na sa paghusay usa nga ang gidala ngadto kaniya nga nakautang kaniya og 10,000 ka talento. Apan sanglit siya walay ikabayad ang iyang agalon ni sugo nga siya ibaligya og ang iyang asawa og ang mga anak og ang tanan nga mga iyang nabatunan og ang pagbayad pagahimuon. Busa ang sulugon mihapa og misimba kaniya nga nagaingon, agalon, pailob una kanako ako mobayad gayod kanimo sa tanan. Unya ang agalon ni ana nga sulugon natandog sa kaluoy ug mibuhi kaniya ug mipasaylo kaniya sa utang. Apan ang mao nga sulugoon migawas og nakakaplag sa usa sa iyang mga isig ka sulugoon nga nakautang kaniya sa usa ka gatos ka denaryo ug siya migunit kaniya o mituok kaniya nga nagaingon, bayri ako ni adtong imong nautang. O ang iyang isig kasulugon mihapa sa iyang tiilan ug mihangyo kaniya nga nagaingon, pailob una kanako ug ako mobayad kanimo sa tanan. Ug siya nagdumili apan miadto ug mibalog kaniya ngadto sa bilangguan hangtod siya gayod makabayad sa utang. Busa sa diha nga ang iyang mga isig kasulugoon nagkakita unsa ang naitabo sila nasubo pag-ayo og miadto og misugilon sa ilang agalon. Sa tanan nga nahitabo
Unyang iyang agalon human nga siya nakapatawag kaniya, miingon ngadto kaniya, "O ikaw dautan nga sulugoon, ako mipasaylo kanimo sa tanan ni adtong mga utang. Tungod kay ikaw mihangyo kanako. Dili ba ikaw kinahanglan usa magbaton og kaluoy sa imong isig kasulugoon? Maingon nga ako naluoy kanimo." O ang iyang agalon na pungot ug mitugyan kaniya ngadto sa mga magsasakit, hangtod nga siya gayud makabayad sa tanan nga nautang nga kaniya. Busa sa maong nga paagi ang akong langitnong amahan, mubuhat usab nga na kaninyo, kun kamo gikan sa inyong mga kasing-kasing, dili mo pasaylo sa matag usa sa iyang igsuon sa ilang kalapasan. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang balaan nga pulong. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, o Dios, nagapasalamat kami na usab ni ini nga kahigayunan nga imo gihatag kanamo. Kami mga dili angayan nimo nga pagtagaan sa panahon nga makadungog sa imong nga pulong. Kami dili angayan nga imong pagatagaan og panahon nga kami matudloan. Kami angayan lamang nga imong pagasilutan og imong ibalhog ngadto sa impyerno o sa linaw nga kalayo. Apan o Dios, ikaw mahigugmaon, puno sa grasya ug kaluoy. Ug nagpasalamat kami nga tungod sa imong anak nga si Ginoong Hesukristo, ang imong bugtong anak nga gipadala dinhi, kami nakabaton og kaluwasan. Kaluwasan nga dili gayud wala, kaluwasan hangtod sa kahangturan. Ug karon Ginoo nga imo kaming gitagaan ni ini nga kaluwasan, kami nagpaninguha usab nga paambit sa uban ni ini nga maayo nga balita nga among nadunggan diin kami nakaangkon kanimo. Og amo giampo nga pinaagi ni ining pagsibya sa imong pulong, daghan na usab Ginoo makadungog ni ini, og naghangyo kami nga pinaagi ni ini adunay mga kalag nga maluwas, mga katawhan nga makadungog aron sila nga wala pa makaila kanimo, mablihan ang ilang kasing-kasing ug hunahuna, makaila kang Ginoong Hesukristo maghinulsol sa ilang makasalanan, mudawat muduol kanimo, moangkon kaniya nga ilang personal nga mangluluwas o Ginoo. Kini tanan namong ginaampo, ginahangyo, pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Ang pulong sa Dios o ato nga pag-tan-awon sa akong nangikaingon kaganina, kining usa ka tema sa pagpasaylo. Mao kini ang panahon karon nga lisod na gid kaayo mo papasaylo og mga tao. Usa sa resulta ni ini mao nga adunay pagdinumtanay, adunay inawayay, adunay mga grabe nga kagubot og ato na nga makit-an dinhi sa palibot nato. Mabasa ka sa mga news diha sa internet, makit-an nimo sa imong phone, gipang post diha sa Facebook ug uban pa nga mga social media, mas daghan og mas rampant og mas grabe ka daghan kaayo ang mga butang nga nagapakita kanato sa kagubot, gubat o panag-away. Ang mga kanasuran karon naana sa pagdinumtanay, kanhi ay mga allies, kanhi ay mga amigo, mga kanasuran karon dili na amigo, ana ang pagkumpiyansa, ana ang pagbantayay. Ug tungod ni ini ana ang mga pagduda. Ug diha sa pagduda ana dayon ang mga lakang diin manimalos ang usa o magbuhat og dautan ang usa o maghimo na usab og lain nga pamaagi aron makabalos ang usa. Ug mao kini atong nahibaw-an na dunggan karon, no? O dili na nato ikalimod nga naa karon sa atong atubangan, maglisod ang matag tao sa pagpasaylo. Mga ato ning tan-awon, ato nang nahibaluan nga adunay mga butang dapat natong matun-an pinaagi ni ini nga pulong sa Dios. O karon nga hapon ato kining pagatan-awon, maminaw una kita og usa ka lawiton nga magadasig kanato og kini gitaytulan og May Jesus Christ be praised. Usa ka kanta nga nagpanghinaot ng atong Ginoong Hesukristo mao gayud ang mahimaya ug madayeg. Ug mao kana ang mahitabo kung anaa kita sa atong kasing-kasing nga mapasayloon. May Jesus Christ be praised.
gladness fill my mind, and solace here I find. May Jesus Christ be praised. O'er fate's my earthly bliss, my comfort still is this. May Jesus Christ be praised. In hands eternal bliss, that loveless strain is this. May Jesus Christ be praised. The pause of darkness fear, when this sweet chant they hear. May Jesus Christ be praised. Be this while life is mine, my canticle divine. May Jesus Christ be praised. May this the eternal song through all the ages long. May Jesus Christ be praised. Ang pulong sa Dios ug ato nga pagapadayon kining ato nga tema sa pagpasaylo. Ato na ibaluan ni adtong una nga mga Domingo nga importante kayo ang ato nga relasyon di kang Ginoong Hesukristo sa pagpasaylo. Kaysa dihang atong na-eksperyensyahan ang usa ka mapasayloon nga Dios, kita makamao mo pasaylo sa uban. Ug tungod ni ana naa ang pag-convict sa balang espiritu kanato sa pagpangayog pasaylo kanunay kay kita nakahibalo nga kita mga makasasala. O sa atong pagpadayon sa pagpangayog pasaylo, kita usab nakahibalo nga kinahanglan nato nga aduna kitay kasing-kasing nga mapasayloon. Kaya usaman kita ka tao nga nagapangayog pasaylo kanunay. Kung convicted ta, kita mga makasasala, ana sa atong kasing-kasing kinahanglan kita nga pasayloon, ana usab sa atong kasing-kasing nga kinahanglan kita ka mao mo pasaylo. No, walay tawo nga maghinumdum lang unsaon siya pag nga mahimong nga pasayloon apan wala siya maghunahuna pagpasaylo sa uban. Usa ka na ka dako nga question mark sa usa kasing-kasing sa tao. Sige lang siya pangayog dispensa, pangayog pasensya, pangayog pabor sa mga tao apan dili siya kamamuhatag niini ngadto sa uban. Ug mao kini ang argumento karon nga gihatag ni Ginoong Hesukristo. Dili ka na pwede. Dili ikaw usa ka tawo nga makamao mangayog pasaylo apan dili makamao mohatag og pasaylo. Og kana mao ang timailhan sa mga taong dili gyud mapasayloon. Ato man ang naisgutan ni atong unang semana ang usa ka kasing-kasing nga mapasayloon. Siya mao ang mangayog pasaylo. Ang mapasayloon nga kasing-kasing magsigig pangayog pasaylo. O sa iyang pagpangayog pasaylo, ang mapasayloon nga kasing-kasing anda mo pasaylo. Kaya siya nakahibalo nga kung dili siya magapasaylo, wala siya ni anang mapasayloon nga kasing-kasing, dili siya sincere o dili siya sincero sa iyang pagpangayog pasaylo. O mao ka na ang itudlo ni Ginoong Hesukristo sa atong pag-ampo sa amahan namo, no? Our Father. Mao ka na niyang pattern, no? Dili man na usa ka pag-ampong atong balik-balikon ng permanente aron ta madunggan, kundi dili mao na ang pattern sa ato nga pag-ampo nga na ang adoration, na ang pagdaig, na ang submission, na ang atong pagsunod sa iyang gusto, na ang atong supplication, na ang atong pagpangayog tabang, na ang atong pagpangayo o pasaylo ng entity, no, paghangyo o na ang atong thanksgiving, ang pagpasalamat. So ang pag-ampo usa ka asset. Mo ka na atong mo na pattern, no, dili man na usa ka trademark, but mo na akong ginagamit kung ako mag-pray, no? Asset. A-S-S-E-T. So una, adoration, ng pag-submit, thy kingdom come, thy will be done. Na ang supplication, give us this day our daily bread. Ng entreaty, na forgive us of our sins or trespasses as we forgive others. Ng thanksgiving, for thine is the kingdom, the power, and the glory. So kinitanan pattern mo nang ato nang ginaampo kay nagapa hinumdum ka nato unsaon ang pag-ampo mo nang gingon ni Ginoong Hesukristo. Mag-ampo mo ingon ni ini. So wala siya mag-ingon mag-ampo mo nga mauni permanente yung sultion sama ni ini mo ni ang pattern.
So diha niya nga pag-ampo na ang usa kasing-kasing nga mapasayloon. O ang kasing-kasing nga mapasayloon, usa kasing-kasing nga mangayog pasaylo o muhatag sa pagpasaylo. Apan dinhi atong makit-an nga adunay illustration nga gihatag ang atong Ginoo nga nagapakita sa usa ka tawo nga naghangyo lang siya nga pasayloon apan dili siya ka mao pasaylo. Na unsa man kana nga klase sa tawo, unsa man ang iyang maabdan, unsa man ang iyang dapat makuha o madawat sa ato nga Dios. Ato na tan-awon kay daghan sa mga katawhan karon na ani-ana nga kinaiya. Kusog mangayig pasaylo, apan dili makamao mo pasaylo. Na ba kita? Ay ingana ba kita? Dapat natong tan-awon ng atong magsingkasing kay basig ingana kita. O ingana ba kapod ako, no? Sige ko pangayig pasaylo, pero ako mismo dili makamao mo pasaylo. Mao kana ang kasagaran sa atong magsingkasing. Bisan pa sa mga Kristohanon, dili nato usahay mabantayan kini. Kusog lang ta mangayog pasensya sa uban apan dili ta kamo mo pasensya ngadto sa uban. Now karon atong tan-awon una dinhi atong mahibaluan nga si Pedro ang nangutana kang Ginoong Jesucristo. Ug ang pangpangutana ni Pedro dinhi usa ka pangutana nga makapila ba kahigayon nga ang akong igsuon makasala bato kanako ako mo pasaylo kaniya. Maayo nga pangutana. Ngano ang gipangutana kini ni Pedro? Kay sa ila sa mga interpretasyon sa mga rabbi, sa mga nagtudlo sa mga Hudiyo kaniadto, ang ilang naalang sila'y pipila ka mga panahon nga makapasaylo. Muna nga dinhi kung ikaw mo pasaylo, kapito lamang, pag ikawalo, dili na ikaw mo pasaylo, kay daghan na kana. So sa ilang mapagtudlo, pwede pa ni mo pasayloon ang tao sa kapito ka beses. Imong pagaibhon, nakasala siya ganyan buntag, sunod na pod, ala ikaw na, pag ikapito, pasayloon lang gyapon, pero bantay ka sa ikawalo, kay kung dili gyapon nimo hinumduman nga ikaw nakasala, unya magpangay gyapon ka, maghimo gyapon kag sala, dili nakapasayloon, nanay balos nimo, nanay sagpa, o naon sa bakay imong maabdan. So kana nga pagtudlo, mao kana sa mga Hudiyo, og mao kanay gipangutana ni Pedro karon. Kay atong may baluan dinhi nga si Ginoong Jesucristo nagapakita og usa ka pagtudlo sa makanunayon nga pagpasaylo. Makanunayon nga pagpasaylo. Ug mao pud na ang iya nga gi-describe. Human nangutana si Pedro kung kutob ra ba sa ikapito ang pagpasaylo ug sa ikawalo naa na ang pagbalos, murag naay boiling point ba? Naa pagbukal diha, mao na bantay ka. So diha lang kutob. Apan dili kini mao ang katudloanan ni Ginoong Jesucristo. Ang iya nga pagtudlo dinhi nga kinahanglan makanunayon. Kay unsa iyang gisulti, unsay gitubag niya? Dinhi sa 22 Matthew 18, Mateo 18:22, si Jesus nagaingon ngadto kaniya, ako dili mag-ingon nga kanimo hangtod kapito kahigayon, dili ko mo sugot, dili ko agreeable, dili ko sibo sa panghunahuna niya ng mga magtutudlo ng mga Hudiyo, kundi limingon ako hangtod sa kapituan pilon kapito. Daghana. Uy! Na kung ikaw mo papasaylo, magsige kag ihap ani 490 times. 490 ka beses. Makalimtan na ginani mo. Pag-abot pa lang gani siguro 100 times or 200 times. Ay, di na lang ko maghihap. Sige na lang ko pasaylo. Mao ni ang actually mao ni ang dapat natong pagabuhaton na ang kang nunay nga mapasayloon nga kasing-kasing. Dili na ka maghihap. Dili na kinahanglan mo ihap pag ika-201 na ni 202. Magpadayon ka sa pagpasaylo. Now, siguro makapangutana mo sa ako, ikaw, mao na ang atong alampuanan. Mao nang akong alampuanan. Kay sa atong pagkatao, bisan sa atong pagkakristohanon, ana paghihapon ang tawhanon nga kasing-kasing, nga naa na kig-away, batok sa espirituhanon nga kinabuhi, nga gusto mo diktar ka nato, nga ang atong gusto buhaton, dili na to mabuhat. Apan ang dili na to gusto buhaton, mauhinon na atong mabuhat. Muna constant struggle. O ka na nga struggle, o sa ka na ka-struggle nga hangtod sa hangtod. Mo bitaw na nga look forward ta, nagahandom ta, nagapaglantaw ta,
paabot ta sa pagbalik sa atong Ginoo nga sa Ginoong Hesukristo, kay niya na nga panahon sa iyang pagbalik, iyatang paggasakmiton, iyatang pagdalhon dito sa iyang gingarian, wala na unya dito'y struggle. Dili na ta magay pangita pagpaagi mga pasaylo, kay wala nang putay pasayloon, kay tanan dili naman mangitag gubot o mangitag away. Kita pud mismo dili na ta mga pasaylo, kay dili na pud ta makamao mangitag away, mangitag gubot, kay na kita sa atong glorified state. Mao na ang atong ginahandom. Kaayo gyud no? Dinhi sa kalibutan anaagid ka ng struggle. Ana ng pagpakigbisog, ana ng kanunay nga paghimo pagpahinumdom sa atong kaugalingon. Mao na nagtudlo sa Ginoong Hesukristo, dili kamo manimalos, dili kamo mangaway, dili kamo maghimog daotan ngadto sa uban. Kung adunay makasala, bato kaninyo pasayloa. Lord, unsaon man? Unsaon man? Dili lang ako ang nagapangutana nini, kabalo ko mismo kamo magapangutana nini. Unsaon man? Mo nang kinahanglan kita mga pangayog, tabang kaniya, magaampo, magahangyo, nga kita tagaan sa kasing-kasing nga makamao mo pasaylo. Ikinahanglan ka na, kay mao ka nang sugo sa ato nga Dios. Dili ka na nato ingnon, luya man ko, huyang man ko, taor man ko, di gani magkahimo ang kan uban diha nga unsa na pastor na sila, obispo na, makahimo pa manggapon na nga salaa. Ako pa kaha, dili ka na excuse. Kay ang sugo sa Dios sa ato tanan, kinahanglan kita mo pasaylo. Dili kita manimalos. Sa Old Testament, naa sila'y balos. No? An eye for an eye, a tooth for a tooth. Pero kana nga sugo, mao na giingon sa pulong sa Ginoo, sa Latino nga lex talionis. Kana bang balaod nga fair gyud, walay pag supak sa unsay dili maayo, fair gyud nga treatment. Kay kung ikaw sumbagon sa imong mata, sa wala ka naigo nya mihubag diha, kay mao na gikusgon, kinahanglan pagbalos nimo mao gyapon ang nga side sa mata, ingana gyapon ka kusgon ang sumbag, ug ingana unta yun gyapon ang hubag na iyang amgo madawatan, apan dili ka na mahitabo. Kay namdom siguro mo ni atong recently nga na road rage, no? Diha sa Pilipinas nga na pinatyanay. Mao ka na ang tao. Sumbago nimo, kuhag kutsilyo, kuhag pusil. O mao ka na ang klase sa tao. Apan ang mga Kristohanon, ginadasig kita nga makamao mo pasaylo. Busa kinahanglan nga anaa ka ng makanunayon nga pagpasaylo. Kasing-kasing nga mo pasaylo, matag panahon ang tao mo anak kanato sa pagpangayag pasaylo. Now, dili kita magahulat nga sila mga igpasaylo kanato, nga kita makapasaylo, ana-ana anda mga itong kasing-kasing sa pagpasaylo, nga sa pagdul nila sa pagpangayag pasaylo, ana-adayon kita mo pasaylo. Mao ka ng kasing-kasing sa Kristohanon. Mo ka na ang kasing-kasing sa mga tao nga naadiha kang Ginoong Hesukristo. Kita tanan nag-struggle. Dili kita makaingon nga wa man day siguro ko'y Kristo. Apan kung aduna kita'y tinguha niya na magaampo kita, magapangayo og tabang sa Dios nga kita pagatagaan niya ni ana nga katakos aron kita makahimo sa pagpasaylo sa uban sa pagsunod sa unsay sugo sa Dios. Ato na nga paminahon kining usa ka alawiton nga maghatag kanatog paggiya aron kita mapariho kang Ginoong Hesukristo nga makamamupasaylo. Turn your eyes upon Jesus. Turn your eyes upon Jesus. So are you weary and troubled? No light in the darkness you see. There's light
death into life everlasting. He passed and we follow him there. Over us sin no more had dominion, for more than conquerors we are. Turn your eyes upon Jesus, look full in his wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of his glory and grace. His word shall not fail you, he promised. Believe him and all will be well. Then go to a world that is dying, his perfect salvation to tell. Turn your eyes upon Jesus, look full in his wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of his glory and grace. Ang pulong sa Dios. Magapadayon kita sa ato nga pagtuki ni ining usa ka temang importante kaayo kanato karon, labi na sa ato nga panahon nga naa gyud ang pagdinumtanay anang grabe nga kasuko sa mga tao. Tungod siguro ni kay daghan mga high blood no na dali ra kay masuko, bukal lang dugob, naa dayon panag-away, panaglalis, panagbingkil ingana ang tao. Apan ang Kristohanon paninguha nga iya nga marepresentar ang iyang Dios nga si Ginoong Jesucristo, ang atong Ginoo nga atong mangluluwas nga dili kita mo pareho sa uban sa kinabuhi nga naa ang gusto makig-away, gusto makighimog samok, gusto magahimo og dautan. Now, sa pagpadayon nato atong nga tan-awon dinhi ang illustration. Usa kini ka sambingay nga gipakita ni Ginoong Jesucristo sa usa ka tawo nga sa dihang siya giimbestigar o siya bagi pangitaan dinhi sa ilang mga nahimo, sa ilang mga nagasto isip mga sinaligan sa hari, sa dihang sila gipatawag, nakit-an din ni nahibaluan nga nakahimo siya sa pagpangutang o nakahimo siya sa paggamit sa kwarta sa iyang amo, o ingon dinhi grabe kayo ang iyang nakuha. Mingon dinhi nga sa dihang siya sa dihang nagsugod na sa panaghusay, usa ang gidala sa verse 24. Ngadto kaniya kay nakautang kaniya og 10,000 ka talento. 10,000. Now ato ning tan-awon sa estimate sa mga scholars sa Biblia, ang usa ka talento maunay nag-equivalent og 60,000 ka matud pa dinhi o 6,000 ka adlaw nga gitrabahuan, meaning pagtrabaho nimo o bali 6,000 ka adlaw. Now ang usa ka tuig kay balota 365 days. Now di man pud ta magtrabaho 365 days ra gyud kay naa may mga Domingo. So pinaka taas siguro mga 350 days sa usa ka tuig nato nga trabaho. 350 days. Ang usa ka talento 6,000 days. Imagine ana. So bali kung atong bisan na lang estimate lang nato mga kuan na pila na katuig kay ang usa ka tuig butang nato 350 ka adlaw, unya ang napulo ka tuig 3,000 unya ang 6,000 so 20 ka tuig. Diba? So kung mauna, tinabla lang nato ang mga pag-estimate ba. Apan din ingon din 6,000 usa na ka talento. Pila ni ka talento iyang nautang? 10,000. 10,000
ka 20 katuig. Sao man nimo pagbayad? Bisan pagkapila ka magpuyo ng kalibutan, nagbalik-balikon ka, mutaas imong kinabuhi, o imo bagang anak, o imo pang apo mo, ipatrabahoon, dili makabayad ni ini nga utang. Grabe kayo. Gihatag ni nga example ni Ginoong Jesucristo para mapakita nga kini nga utang dili gyud mabayran. Walay tao makabayad ni ini. Kay gani, giingon pa din nga sa dihang nakautang siya, nang hangyo siya dinhi, naghangyo siya, giingnan pagani din nga ibaligya ang iyang asawa, mga anak o ang tanan niyang nabatunan. Bisan pa og iyan ning ibaligya ning iyang asawa, iyang mga anak, bisan pag iyang apo sa iyang mga apo, sa iyang mga apo nga apo, dili gyapon makabayad niini. Imagine, 10,000 talents. Ang usa ka talent, 6,000 ka adlaw nga trabaho. So kung mao ka na, dili gid way puruhan mabayran. Mo gani nga dinhi nang hangyo na lang siya. Ang sulugoon dinhi sa verse 26, miha pa ug misimba kaniya nga nagayon, agalon pailob una kanako, ako mo bayad gayud kanimo sa tanan. Kini dako kay nga bakak. Siya mismo nakahibalo, ang amo nakahibalo nga di mabayran, apan kini nga tawo nang makak naningwa gid siguro siya nang hangyo nga makabayad. Apan ang amo tungod sa iyang dako nga kaluoy, ni pasaylo kay lagi nagluhod ni hapa di sa nga tubangan og naghangyo nga iyang pagabayran. Bisag kay balugod ang amo nga di man gid ni mabayran na, pero at least siguro maninguha siya nga naa siya mabayad. So gipasaylo. Ang problema ni ini kay sa dihang nakagawas na kining tawo nga gipasaylo, sa dihang nakita niya kining iyang kauban nga sulugoon usab nga nakautang sa iya, o pilang utang? 100 denarius. Ang 100 denarius, mauning equivalent sa 100 ka adlaw nga utang. Na pila man na ka bulan ng 100 ka adlaw. Na butang nato mga 3-4 ka bulan. No? Mga ibutang nato 4 ka bulan nga trabaho. 4 ka bulan nga pag sweldo, makabayad na unta siya aning 100. Ikumpara sa iya nga pila ka libo. Mabayran yun. Pwede makabayad kining iyang higala unta. Apan sa dihang nakita niya, dili siya mo papasaylo gani, sa dihang naghangyo ang iya nga kauban sama sa iyang paghangyo ngadto sa iyang amo. Mihapa usab og misimba o mihana sa iyang kaugalingon og miingon kaniya nga pailob una kanako, ako mobayad kanimo sa tanan, tinuod niyang gisulti. Pwede siya makabayad, siya bakakon kining tawhana nga nagaabuso, siya bakakon kay di man siya makabayad. Kining tao nga iyang higala nagsulti sa tinuod kay ang 4 ka bulan pwede na niya mahimo. Siya pila ka libo ka tuig bisan pag mga apo sa iyang mga apo di makabayad. Naghangyo siya, bakakon siya. Diha napakaila kung unsa yung klase siya nga tao. Dili siya mo pasaylo. Imbis na hinoon nga iyang tagaan o panahon kini iyang isig kat sulugoon sa pagbayad, iyang gibalhog ngadto sa prisuhan. Unsa mo man pagbayad? Musamot og dili kabayad. Sama niya pagtrabaho dito nga naa mas prisuhan. Di makamao mo pasaylo. Siya bag-o pa lang gipasaylo. Siya bag-o pa lang ang gitagaan og pabor sa iyang amo. Siya gitagaan og pabor nga siya pwede na nga dili sa magbayad. Apan niya karon usa ka higala niya isig kasulugoon, dili siya makamao mo pasaylo, iya pang ipapriso, unta makabayad man kini diha kaniya. Moto sa diha nga dunggan sa amo. Sa hari nga unsay gihimo kini ini nga tao niyang sulugoon. Nasuko siya. Kisabay di masuko ikaw kuno be? Kainumdum ka na kay sulugoon diya. Kautang siya sa imong dako kayo, di na mabayran. Ngay tungod sa imong kaloy, kay dugay na po lagi ni nagserbisyo sa imo ang gipasaylo. Apan human ni ini, nakidibawaan nimo, nga naay nakautang sa iya, wa niya pasaylo, gipa priso pa noon. Siya gani, gilibre, wa siya prisuha. Unya siya, mipapriso sa iya nga kauban. Di ba ka masuko? Nasuko ang amo. O sa iyang pagkasuko, gidala didto sa iyang atubangan, ingon siya, kini nga tao, ako naman taning gipasaylo, pero karon nagpailalamang dili tininuod tong iyang pagduol kanako sa pagpangayog pasaylo,
tungod kay dili siya makapasaylo. Kay kung tininuod pa ang iyang pagpangayag pasaylo, iyang mabutang sa iyang kasing-kasing, unsa kadako sa sala nga iyang nahimo, sa utang nga iya nga na kuha o na iyang giutang diya sa iyang amo. Unya ipasaylo siya sa mao nga dako nga utang. Karon na ay gamay lang nga utang, di siya makapasaylo. Kung iyang nang gi-internalize, no, dali ra unta siya makapasaylo sa iyang nga higala. Pwede man siya makahinaw na bitaw, no? Gamay ra pud ani. Ako gani gipasaylo gani ko dako kayong akong utang gipasaylo ka. Di ka ako makapasaylo ni ining nga tao. Maunta na dapat sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Apan wala ka na diha sa iyang kasing-kasing. Ugabi nimo kini mao ang sitwasyon sa kadaghanan nato. Moin ko nga nato tungod kay na ay mga panahon usab nga mausab na sa akong kasing-kasing. Then kita unta gipasaylo na, kita nga mga Kristohanon gipasaylo na ni Ginoong Hesukristo sa ato nga amahan dito sa langit. O ang pagpasaylo kanato kabalo kita nga wala kita makabayad ni ini nga utang. Kini nga silot nga atong pagabayaran wa nato maserbisyo na ay lain nga mialagad nagpakamatay para kanato, siya ang mihalad siyang kaugalingon dito sa cross aron kita mapasaylo. Na ay nagsakripisyo para kanato. O gumao kini ang iyang gibuhat alang kanato karon kita napasaylo. Ngalong dili kita makapasaylo sa uban. Mao na ang atong pangutana sa atong kaugalingon. Ako mismo sa pangutana sa akong kaugalingon. Kaya na mga panahon, na mga tao, na mga sitwasyon nga maglisod yun ta pagpasaylo. Apan ang Diyos nagaingon ka nato nga dili ka na sibo sa sitwasyon, dili sibo sa tao, dili sa panahon. Apan sibo sa unsa ang dapat nga paghimon. Muna nga andam gid unta kita sa pagpasaylo. Dili kini nagpasabot nga tungod kay mo pasaylo ta atong tugutan lang mga tao sa paghimog sala padayon. Ato silang sultian nga magundang na atong sultian nga dili ka na maayo atong pagbadlongon sa ilang mga daotang binuhatan. Apan anaa ang kasing-kasing nga makamao mohatag kanila sa pagpasaylo. O mao kini gibuhat ni ining hari. Gipasaylo na niya katong iyang sulugoon apan sa dihang iyang naibaw-an nga ang iyang singkasing dili sincero. Ingon siya sama sa giingon ni Ginoong Hesukristo mausab kini ang silot niya atong mga tao nga taphaw lang diha lang sa ba ang pagpangayag pasaylo apan dili gikan sa kasing-kasing tungod kay ang ilang pagpangayag pasaylo dili inubanan sa sincero nga pagkahibalo nga sila usab makamauunta mo pasaylo ngadto sa uban kay sila nakahimog mas dako pa nga kasalanan. Mga higala, mga igsoon, mga naminaw karon ato kining pamalandungan. Ilabi na nga ato nga pag isilibrar o pag hinumduman ang gihimo ni Ginoong Hesukristo kanato. Ato nga madunggan ang hapit na ang gitawag nato o Passion Week o Holy Week. Uban magpasalamat gid kinagdako niini tungod kay usa kini ka victorious nga gihimo ni Ginoong Hesukristo apan ato gyapong hinumduman unsa ang pag-antos nga iyang gihimo. Mao usab ni ang wala na nato mahinumdumi nga mga Kristohanon. Naata sa paghinumdum nga yes naluwas ta iya tang gipakamatyan anaa nabuhi siya gikan sa mga patay apan wa na tuunaw na unsa kadako nga sakripisyo ang iyang gihimo para kanato. Busa mga higala ato igna o mga igsuon diya sa kahanginan ato nga pamalandungan kini o ato na nga paminahon kining usa ka lawiton nga nang hinaot ko nga mo'y magdala kanato ni ini nga kasing-kasing nga magkamao mo pamalandong. Amazing grace. Amazing grace.
ang pulong sa Dios. O karon sa ato nga pagtakop ni ini nga ato nga radio program karon nga hapon, ato nga paghinumduman unsa gayud ang pagpasaylo. Atong nahibaluan nga ang pagpasaylo mabuhat lamang sa usa ka pinasaylo. Kung ikaw Kristohanon, diha lamang ikaw makapasaylo ngadto sa uban. Walay si bisan kinsa nga makahimo gayud sa pagpasaylo sa tinuoray kung siya mismo wala mapasaylo sa iyang kaugalingon. Dili siya pinasaylo. Dili ang iyang standard sa pagpasaylo dili iya sa Dios. Dili insakto, dili kamatuoran. So kinsa katong pinasaylo sa Dios, sila lamang ang makahibalo sa tinuod nga pagpasaylo. O kana nga kasing-kasing unya sa usa ka pinasaylo mapasayloon. Ngano man nakahibalo siya sa iyang kaugalingon nga siya pinasaylo lamang. Kabalo siya unsa kadako sa iyang kasalanan, unsa ang iyang nahimo batok sa Dios. O tungod sa atong nahimo nga dako kaayo nga kasalanan sa ato atubangan sa atong Ginoo, unya kita iya gyapon nga gipasaylo, gipakamatyan, iyang giantusan dito sa cross, iyang ipaagas ang iyang balanga dugo aron kita mahugasan, mapasaylo sa atong makasalanan, kadako gayud sa atong utang sa atong Ginoo busa gikinahanglan nga naa kita ni anang kasing-kasing nga mapasayloon. O sa atong kasing-kasing nga mapasayloon, usa ka na kasing-kasing nga makamaog yun mapasaylo ngadto sa uban. Dili kita mapasayloon nga kasing-kasing nga mga ilag pasaylo nya dili kita makamakahimo sa pagpasaylo sa uban. Umaw kini ang atong gihatag karon nga tema karon nga hapon, ang atong pagpasaylo ngadto sa uban tungod sa eksperyensya o sa kamatuoran nga kita tinuod gayud nga gipasaylo. Dapat natong hinumduman. Kaya kung dili nato hinumduman nga kita gipasaylo, pinasaylo sa atong mga kasalanan, dili kita makapasaylo sa uban. Sige lang tagkasuko, pagdumot o pagpangaway ngadto sa uban tungod kay wala nato mahinumdumi o matugkad ang kadako sa sala nga atong nabuhat batok sa atong Ginoo nya kita iya gihapon gipasaylo. Nanginaot ako nga pinaagi ni ini nga pagpaambit sa iya nga pulong anaa sa ato ang usa kasing-kasing nga maniwa gayud sa pagpasaylo. Kay ngano dinhi atong makit-an nga ang hatag sa Ginoo sa iya nga paghukom ni ini nga tawo usa ka dili maayong maabdan sa tao. Bisan pag-unsaon niya, pag-ingon o pag-ingon nato ang kita mga Kristohanon, nagasimba ta, nagaalagad ta, mga pastor kita, nyaapan sa ato ang kinabuhi, wala gid ta mo pasaylo tungod kay wala nato hinumdumion sa kadako sa mga kasalanan nga atong nahimo nya kita gipasaylo, anaa lang sa ato ang pagkalipay nga gipasaylo ta pero dili ta kalipay mo pasaylo. Dinhi gibasa din nato kaganina ug akong basahon kaninyo pag-usab og ang iyang agalon na pungot o mitugyan kaniya ngadto sa mga magsasakit na ito tig-torment hangtod nga siya gayud makabayad. Now, ang pangutana diha, kanus aman makabayad, dili man mo na may puruhan. Atong naibawan nga niya, 6,000 ang usa ka talento, 10,000 talents ang iya, pila na kalibo ka milyon pagani ka adlaw. Di na mabayaran. Bisan pag mga apo sa mga apo mo magbayad nini, dili na mahuman. So kung mao ka ng basihanan sa pagsilot, pag-torture kanimo tungod sa imong mga utang o sa iyang mga utang, way kahumanan usab. Mao ka na ang pagpakita dinhi unsa ang consequence nga maabtan sa usa ka tawo nga naa gayud dili makamaong mopasaylo. Mingon dinhi, busa sa maong nga paagi ang akong langitnong amahan, ingon sa Ginoong Jesucristo, mubuhat usab nganha kaninyo. Ang atong Dios mahigugmaon. Ang atong Dios puno sa grasya ug kaluoy. Ang atong Dios makamao mo pasaylo. Apan kun kita mismo wala tagay og dako nga pagtagad, wala tagay og sincero nga paghunahuna, ang kapasayloanan nga nadawat nato diha sa Ginoo. Unya kita dili makamaw mo pasaylo sa uban, mingon ang pulong sa Ginoo. Kung kamo gikan sa inyong magsing-kasing, dili mo pasaylo sa matag usa sa iyang igsuon sa ilang kalapasan, ang amahan mubuhat usab ngana kaninyo sama sa iyang gibuhat nini nga tawo nga dili makamaw mo pasaylo.
Busa mga igala, kinahanglan ato kana nga tugkaron, ato nga paghinumduman, ato nga pamalandungan. Kaya kung kita mga katawhan, nga sama ning tao, dili ka mamupasaylo, tungod kay wa niya matugkad unsa kadako sa silot unta nga iyang pagadawaton tungod sa iyang makasalanan. Sige lang siya pagkwinta sa sala sa uban, di siya makapasaylo sa uban, di siya makahatag o pagpasaylo ngadto sa iyang mga kahigalaa, sa mga kauban o sa mga kasilinganan o sa uban nga mga tao. Nagsige lang siya gunahuna nga sila nakasala kanila, sila nakasala kaniya, apan siya wa magauna-una sa kadako sa sala nga iyang nabuhat sa Ginoo. Mao kana ang dako kayong question mark sa kinabuhi sa usa ka tawo nga nagaingon nga Kristiyano. Kung dili kita makapasaylo sa uban, ato nga gihimo nga mas dako ang ilang utang dinhi kanato kaysa atong utang sa Dios. Apan dili kana pwede mahitabo. Ang atong utang sa Ginoo mas dako kaayo kaysa atong nahimo o ang atong nahimo diha sa tubangan sa Dios, dako kaayo kumpara sa mga nahimo sa uban batok kanato. Busa ikinahanglan nga ato gid kana nga sinsero nga paghuna-hunahon. Atong pag-ampuan ug ang Dios magatabang kanato nga maghatag kanato kasing-kasing makamao o pasaylo sa uban. Nagaampo kita. Amahan namo nga langitnon, Ginoo, nagapasalamat kami ni ini nga kaygayunan nga imong gihatag kanamo. Din kami magkahinumdom sa imo nga pulong, labi na Ginoo sa imong pagtudlo kanamo nga kami makapasaylo sa uban. Salamat o Dios sa imo gyud nga grasya o kaluoy dinhi kanamo, kami imo gyapon nga gitagaan sa pagpahinumdom bisan pa sa among pagkamakasala o sa among mga nabuhat batok kanimo. Hinaot kami Ginoo nga ikaw magapanalangin ini nga pulong ngadto sa maksing-kasing sa mga naminaw karon, o ginaot nga dili kini mahimong sayang lamang kundi mahimong ma-apply kini sa ilang maksing-kasing, sa ilang panumduman o kami tanan Ginoo bisan sa akong kawalingon. Kami makamao mo pasaylo ngadto sa uban. Kabangi kami Ginoo kay dili kini namo mahimo kung dili ikaw ang maghatag kanamo sa kagahuman nga mohimo nini. Nagsalig kami nga ikaw Dios nga mutabang sa imong mga kaanakan, ug tungod kay kami mga kanakan man nimo tungod kang Ginoong Jesucristo nga among ituuhan o ginadawat nga among manluluwas o Ginoo, kami usab imong pagatagaan sa katakos, sa kusog, bisan pa sa gugma sa pagpasaylo, kaya ron kami mahimong mga instrumento ngadto sa pagdala o mga kalag diha pa sa imong tilan aron sila usab makaila diha kanimo sa pag-ila nga ikaw ilang Dios, ilang mahigugmaon nga amahan diha sa langit. Kami padala sa imong bugtong anak para kami makaangkon sa kapasayloanan sa imong kasalanan. Kining tanan namong ginaampo, ginahangyo, ginasalig diha kanimo banang pagpasalamat. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daghang salamat. Miingon si Jesucristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Jesucristo nga atong manluluwas o Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa Diyos sa